O nya man ti, balbalakam nga, katakatawa ditan. Ba't niya balbalakan yon? May gumatang isaw. Ay, sa bali man, dati panunot yan, padasan nyo paru-parutan, dahi ta, buok yung ti paru-parutok. Ano, napuskol. Nagpaiso, no, aparot, dahi ito yung madamdama. Saganan kayo. Ibiting kayo, di dyan ay tanga pinangato na. Dahi ta, buok yung ti kwa. Dahi ta, buok yung ti, ibitin ko. Ay! Hindi nga nang panatinagod. Ako kayo. Basta, numaparot, dahi to, ikaw nakanyayo, dahi ta, buok yung ti paru-parot, ibiting kayo dita ne. Ay tanga pinangato na. Dahi ta, ugali yung, pagpata kayo, ugali ka. Tiyempo-tiyempoan nyo muna ito yan. Amoy, nagpintas sa sabong na dahito. Ginatgatang mo dahito nakangin-ngina. 500, kumay isa nga piraso. O, duwa atoy. Bulak pa yatoy. Mano, pinanggatang mo nga ko nam? Ate ni, may isa nga ko anak at 500 dahitoy. Nakahingi na mo tag. Punta na pintas nga ti sabong na mo. Diyan mara cherry blossom nga ko na daw. Di kasta na atano kati. Kwan, Japanan mo no, Korea. Kidinso nga, patpanasan nyo nga kunak nga parutan dahita, makaalay kayo kanyak. Baka madre dahita, ay tanga kinaulbud mo. Matinakpat nga cherry blossom dahita, baka madre ito man nagsisabong na dahita. Mamati di ang latapi, papilit ko ka di nga mamati ka. Mundo no agsabong to, kaya mo to nga makita nga nakaulbod. Che, lukdit mo. Pilit ko kani nga mamati ka ako nak. Basta ti ko nak, once na paru-parot daytoy, ibiting kay dita ne. Oh, ay tabuok mo ti mapang ko ibitin dita. Amo kasi kay ti salarin no ka apal yu lang man daytan. Padason nyo nga kunak nga parutan dayta nga mulmulak ta kitaan nyo. Sibugan tayo tanok wa. 100% nga mabiyag. Kunako no daytoy kat maparot ay na. Paro-parutak ang amin nga mabal nga maparot ita bagiyo. Amin nga buok nga mabal nga maparot parutak. So nga galwad kayo. Simple nga di ba mapiyag aton. At naglay na kang agmula, naglamiis ti yung makagmula. Pagkadakit di nga madre ka na dahil to yun. Kabulbulong lang di madre ka. Nakangilina pinanggatang mo kayo. Pagkadakit di nga madren. O sa danto maapalin to no makita danga do ti sabsabong na. Pati tagarida dagito ina naglalayag da talaga agmarites. Inaldaw nga kwa. Marites ta muda di katultuladan nga nagdagot. Ni pro pa dagito marites. So. Ta tagtagarida unay.